The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala, ingon nga mga magtotoo. As believers in Christ, we are to name all our sins directly to God the Father, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Using the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang sugid sa imong mga sala, kundili ang imong paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa ilom, magandam ta, agig pangandam nini nga itong pagabuhaton nga Bible study. Let us pray. Balahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga imo pa kaming gidala dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kubani kami karon, pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo sa iyang kamaturan aron kami makapadayon sa pagpundo sa imong mga pulong dinhi sa among kalag, aron mao kini mo magamit sa among adlaw-adlawng pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Salamat nga among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga igsuon dihan ni Kristo, atong mga subscribers, atong mga higala. Welcome kaninyong tanan ni ining adlaw. Well, padayon kita sa atong pagtuki, pagtuon, bahin ining atong tun-anan nga giuluhan nato, o God's greatest gift to man. Kiniagi kinig tuman o pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos. Okay, ato ipadayon katong atong isugutan kagahapon bahin sa logistical grace. So, ang logistical grace sa kanunay isang gyud sa Dios, suma sa iyang gisaad. Ug nasayod kita nga sa kanunay mutuman gyud ang Dios sa iyang pulong. Musto? Di man gyud siya mamakak sanglit, bugos man siyang kamaturan. Kung atong labason sa atong panumduman, ang napo ka mga kinaiya sa Dios, 10 divine attributes, agig labas sa atong panumduman. Okay, una, ang nagunag yun niyang kinaiya mao kini, ang iyang hingpit nga kabubuton, perfect sovereignty. Ikaduha, ang Dios hingpit nga hustisya. Ikatulo, ang Dios hingpit nga pagkamatarong. Ikaupat, ang Dios hingpit nga gugma. Ikalima, ang Dios hingpit nga kinabuhing dayon. Ikaunom, ang Dios hingpit nga pagkalabawng makagagahom.
Ikapito, ang Dios hingpit nga pagkasayod sa tanan. Ikawalo, ang Dios hingpit ng pagkanaa sa tanang dapit. Ikasiyam, ang Dios hingpit ng pagkadili na mausab. Ug ang ikanapo, ang Dios hingpit nga kamaturan. Now, mo ka na ang Dios. Busa, hinumduman tas kanunay ang prinsipyo nga nagakanayon. Samtang buhi ka pa, magasangkap gyud kanunay ang Dios kanimo sa tanan mo nga panginahanglan. Barugi ka na. Isilsil ka na sa kinauyukang bahin sa imong galamhan. Karon, muuyon ka ba sa katinuoran nga kini atong kinabuhi karon dinis kalibutan lumalabay lang? Oo, ingala. Mao na tinuod. Umalagi, travelers lamang kita niini kinabuhi. Gani ang Biblia puno kinig mga sambingay, metaphors sa English. Nga din nagapadayag kini sa kahamubo, kalumalabay, kahumahapit sa kinabuhi dinis kalibutan. Kini nga itong lumalabay ang kinabuhi, gitandi kini sa kayamog o alisngaw, a mist, usa ka paspas nga dumalaga na fast runner, usa ka gininhawa, a breath, o usa ka pudyot sa aso, a wisp of smoke. Ang Biblia nakanayon ini. Kay natao kita kagahapon. Ang atong mga adlaw din sa kalibutan ingon kalumalabay sa usa ka anino. Sa in English pa, for we were born but yesterday. Our days on earth are as transient as a shadow. O, tinod, kung itandi ta sa eternidad ang kinabuhi, labihan gyud kahamubo. Gani, ang kinabuhi sa lamang kapag labay sa panahon. Usara kapag labay, it's just a passage of time. Kining yuta nga to karong ipuyan, lumalabay lang gyud nga Pinoyanan. Bisag magpuyo ta dinis yuta, hatagan tingali tag labaw sa kagatos katuig nga pagpuyo, lumalabay lang yun tak niini. Di ba? Labihan ra gyud kamubo ang kinabuhi. Abi nimo, magakinabuhi lamang kita sa adlaw-adlaw nga paagi, one day at a time. Ug mahimo tas pagunahuna bahin sa nangaging panahon, apan dili kita makakinabuhi sa kaniadtong panahon. We cannot live in the past. Ni makakinabuhi sa umabot. Sakto? Aniad kita karong adlaw, ugma, wana. Huyang gyud pagayong kinabuhi. Life is indeed fragile. Sama ra kini siya nga nagbitay og usa ka gamayng lanot ug mahimo ra sa Dios nga iya kining putlon bisan kanusa. Kaya bigod nimo, kita nagapuyo sa usa ka gunom nga kalibutan, a broken world. Gipadayag sa balaang kasulatan diya sa Roma 8:22 sa pagingon, ang tanang kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sa mas babae nga nagbati hangtod karon. Bisan pa man tuod sa modernong pagpanambal sa teknolohiya niini, ang mga tao nagakamatay sa adlaw-adlaw bisag unsa mang pangidaron o sa bisag unsa mang hinungdan. Hinoon, bisag ato pang i-aplikar ang tanan bahin sa atong nabasa o nasayran gikas mga basahon sa unsaon tas pag-mintinar o mayong panglawas o makaabot kita sa pagkinabuhi edad nga usa ka gatos ka tuig, still moantubang kita sa makuyaw nga katinuoran, grim reality nga mao ang kamatayon o pagkamatay. Sakto? Apan paminaw,
Paminawig maayo kini. Ang Dios anaay plano og tuyo sa atong kinabuhi. Wa kinahanglan sa Dios nga iya kitang buhaton. He did not need to create us. Iya kitang gibuhat tungod kay iyang gipili ang pagbuhat kanato ug alang sa iyang kaugalingong paghimaya for His own glory. Gibuhat kita niya aron una sa tanan makapadayag siya sa iyang gugma. Tungod kay kung wa pa'y Diyos, kitang tanan maingon lang yun nga mga aksidente. We would all be accidents. Gusto? Well, sa pagkatinood, kini nga itong kinabuhi karon usa ka pagpangandam alang sa sunod. It is a preparation for the next. Gusto? Gani, sa ako nag-iingon, ang kinabuhi, usa lang ka paglabay sa panahon. It is just a passage of time. So kung mao, unsaon taman sa pag-andam alang sa eternidad, muna kong pangutana. Well, pinagis pagtuon ta sa pulong sa Dios. Magtuon kita ni niya. Magtuo kita ni niya ug ingon man sa pag-aplikar, paggamit niini ngadto sa eksperyensya o kasinatian ta sa atong kinabuhi. Well, nahinumdum ka pa ba sa atong guide? Slogan gani nato kini sa atong ministry. Kamaw ang Operation SLBA. Study, Learn, Believe, Apply. Ayaw na nakalimti. Yes. Mauna ang atong giya, guide, study, pagtuon, learn, pagkaton, and apply, pag-aplikar, paggamit. So ayaw na ka nakalimti. Okay? Kana ang Operation SLBA. Okay. Nasayod ka ba higala o isuong magtotoo nga? Ang labing labaw o kinalabwang kalampusan, achievement nga atong mabuhat o makabot sa atong kinabuhi, mao man ang pagkinabuhi alang sa kabulahanan o paghimaya sa Dios. Yes. Mao kanay kinalabwang kahimuan o kalampusan nga atong mahimo sa atong kinabuhi. Ayaw na kalimti. Ug ang pagkinabuhi nga anay katuyuan, living on purpose, more bugtong pagis, tinuray yung pagkinabuhi. Ang tanan giingon na lag, they just exist. That means everything else is just existing. Diha sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, unya ang pagtubo ta diha sa grasya kay balo sa atong Ginoong Jesucristo, segundo Pedro 3:18, maugmad ta ang atong pagtuo. We can develop our faith. Sanglit ang pagtuo, moabot man pinagis pagpamati, ang pagpamati sa pulong sa Dios. Matod pa ka na sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ug pinagi niini, ang atong kinabuhi, moanam-anam og pagka-meaningful, makahuluganon, purposeful, may klarong katuyuan niini, ug may pagkamabungahon, fruitful niini. Ug sublion ko sa pag-ingon, mao kanay pagkinabuhi, nga naay katuyuan, on purpose, ug mao kanay bugtong pagi sa tinuoray yung pagkinabuhi. That's the only way to really live. Apan, ang labing mayroong danon sa tao, alang kanimo higala nga dili pa magtotoo, you are still an unbeliever. Ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao, nga mudawat ka unta sa perfect gift, hingpit nga gasa sa Dios, ngadto sa tibuok kaliwatan sa tao, nga mao si Ginoong Jesucristo. Siya si Ginoong Jesucristo mao'y sikrito sa matag panalangin. He is the secret to every blessing. Siya ang sikrito sa matag kalipay dinhi pa
sa atong panahon karon o didto na sa eternidad nga wa na pagkatapos for all eternity. Well, kanunay magyud nga giingon nga ang Pasko sa kamabulokong kasaulugan nga diin naa ka ng paghinatagay og mga regalo o gasa. Mapanayaw kalimot ang labing bililhong gasa. Paminaw ni. Ayaw kalimot ang labing bililhong gasa, the greatest gift of all. Kadtong gitagna ni Propeta Isaias, mga kapid-an na ka mga siglo ang milabay. Ang pulong sa Dios na kanayon niini. Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. For unto us a child is born, unto us a son is given. Isaiah 9:6. Di nilang una kinato hunong kini atong pagtuon niini ato ipadayon ni ugma. Ayaw sipyat sa sunod o sumpay niini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga among ipahimoslan ning adlaw. Hinaot nga kini masilsil gayon sa mga limpatakan. O nga dili na namo kini makalimtan kini mga punto sa doktrina. Salamat ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini mga subscribers ang sunod ning among ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.